Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Naanata sa ikakauhaan nga Domingo sulod sa atong tuig sa simbahan o gipahinomduman kita karon sa paghiusa gyud sa usag-usa aron ang Ginoo magpanalangin kanato. Atong iyampo ang atong mga leaders nga unta mohunong na aning panag-away labi na gyud sa atong mga political leaders. Ang ato sang mga benefactors and donors dinhi og sa online atong mga parishioners nga nagsigig pakighiusa nato pinaagi sa pagpamalit aning ato mga slots o mga raffle tickets ug uban pang mga donations nga hatagan unta sila sa Ginoo sa kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Sa iyo
Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo, kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya ug buhata ang matarong, kaysa dili madugay luwason ko na kamo, ug ipaila ko ang akong katarong. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya, ug nagtamod sa adlaw igpapahulay, ug nagtuman sa iyang mga sugo, panad-on ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos, magaday unta ka nimo ang tanang mga nasud. O Diyos, magaday unta ka nimo ang tanang mga nasud. Kaluyan unta kita sa Dios, o bendisyonan niya. Ipadanag unta kanato ang iyang nawong. May bawan unta ang imong dalan, dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasud, ang imong kaluwasan. O Diyos, magaday unta ka nimo ang tanang mga nasud. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya, tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasud dinhi sa yuta, imong agakon. O Diyos, magaday unta ka nimo ang tanang mga nasud. Daygon unta
ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran, magdaig unta kanimo. Panalanginan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. O Dios, magadaig unta kanimo, ang tanang mga nasod. Pagbasa, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon, bahin kaninyong mga dili Hudeo. Ipasigarbo ko ang akong buluhaton, ingon nga apostol ako sa mga dili Hudeo, aron masina ang akong isig ka Hudeo, ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan ni pasiguli ngadto sa Dios, unsa pa kaha kun dawaton sila. Kinabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna, labot sa iyang pilion og panalanginan. Kamong mga dili Hudeo misupil sa Dios kaniadto, apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudeo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy nga dadawat ninyo, ang mga Hudeo misupil sa Dios, aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tao, nga masupilon aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Hinayaw ikaw, O Ginoo. Mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita miduol kaniya ug mituaw, "Sir, anak ni David, kaluy iintawon ako. Ang anak kong babayi giyawaan ug nagantos pag-ayo." Apan wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, "Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo." Unya mitubag si Jesus, "Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babayi og miluhod sa atubangan ni Jesus, "Sir, tabangi intawon ako."
miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, tinuod kana sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mga hulog gikan sa lamisa sa agalon. Og si Jesus mitubag kaniya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, og niadto dayong gutlua naayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gisgutan din nga gusto sa Ginoo nga ang mga langyaw mudayeg sad niya. Unsaon man sa tanang nasod aron magdayeg sa Ginoo, kinahanglan gyud ang mga nagtuos Ginoo mudawat sa mga langyaw. Kanabang langyaw sa imong kinabuhi, nanalita nagsimba ka karon dinhi. Nga langyaw sa imong kinabuhi ang mga adik. Kana way simba-simba ba? Tingali asawa ka, nagsimba ka karon. Langyaw sa imong kinabuhi ang kabit sa imong bana. Kadi man gid mo magkakuyog og simba. Unya ron kumuanha ang iyang kabit sa inyong balay, imong dawaton dili. Kung imong awayon, nya gikan ka sa simbahan, di gyud to makadaig sa Ginoo ang kabit sa imong bana o sa imong asawa. Muingon gyud to, simba-simba, batasan di makaog iro. Ana gyud to. Hasta ang silingan. Ya kana gikan man na simbahan. Tanawa, gibugno. Ang kabit sa iyang bana gibugno nya gikan simbahan. Unsaon nila pagdaig sa Ginoo? Mao na nga ang kaning nagsimba, mao gyud untay mo sugod pagpakita nga naa tay Ginoo, nga ang Ginoo nato nahigugma sa tanan. Mo na si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon siya, kamo mga dili Hudiyo, paglipay mo kay kaniadto masupilon man kay mo sa Ginoo. Di man mo mutuo niya, pero karon gitagaan na mo higayon sa Ginoo kay ako gipadaan ako nganhin ninyo aron sultihan mo nga kamo sad dawaton sad mo sa Ginoo. Natanawa rong mga Hudiyo, matud pang San Pablo, sila na say nisupil sa Ginoo. Moabot sang panahon na dawaton sad na sila sa Ginoo. So kana dayong mga pagsupak-supak nato sa Ginoo, mga igsoon, kanang atong pagpakasala, dili di ay na makapalagot sa Ginoo. Unsa man ang iyang bation kung magsupak-supak na taniya, kanang musupil taniya, kaluoy, maluoy siya nato. Nya mao sad unta na ang atong batasan, na kung na ay magsupak-supak nato, maluoy ta. Lingiyay mong tupad, na maluoy kas imong anak nga tapulan. Pangutan ba? Na kanang imong anak nga tapulan kaayo, nya imong sugoon, gahi kayong tuman, maluoy mo o masuko? Gosga. Nanawom sa mga yawan o na. O niya. Samot na gyud sa imong silingan nga libakira kayo. Musamot na gyud kang dili maluoy. Mao na practice ta. Aron kaluy-an ta sa Dios, kinahanglan ka mao sad tang maluoy sa uban. Nya kun ato na nang praktison ang tanang tao or ang tanang nasod, magdaig gyud sa Ginoo. Kumusta man ron ang Amerika in relation o ang kaning ni ang Israel in relation ngadto sa Iran? Iran ba to?
Ang saman, maluluyon sila o masukanon? Kumusta man sang Iran in relasyon ngadto sa Amerika o sa Israel? Maluluyon o masukanon? O mo nang nagkagubot na ang kalibutan. O adto ka dito sa ilang war zones, maigo kas bomba, mga bungkag ng inyong balay, di ka kadayeg sa Ginoo. Kumusta man sa doon ang Ukraine o ang Russia? Maluluyon sila sa usag-usa? Masukanon. Masukanon. Kumusta man ron ang Duterte o ang Marcos nga grupo sa ato mga politicians? Maluluyon o masukanon? Kinsa man nila kaha ang nagpractice sa pagkamaluluyon, naa kaha o wa? Ato lang paminahon. Kay kung magsigi ginag-away ang ato mga politicians, padayon gina sila ng ilarong siging away, nya gasigi rabag sa ilarabang away, kita mao'y dako kay gasto. Ang ilang gamiton na kwarta para igastos ilang away, anang politikanho nilang away, ang gipagasto kitang mga tao. Kita pag naamong, kita pag gibaha, kita pag gitamukan sa basura. Nya sila to sige lag-away, sige away, nya siging gastos atong kwarta. Kada larong impeachment, 25 million ang magasto kada nila hearing, kada adlaw, 25 million. Karon 15 days na silang nag-hearing kuno. I-times kuno ang 15 days times 25 million. Pila naman na? Pila na atong na-spend anang ilang away diha? Nahastang mga abogado, nag-away na. Nga buangon, magpadamas emosyon nga legal panel man sila. Legal lang unta, dili emotional panel. Uy, moingon naman hinoon nga, sus, gapugong lang yung tamparos. Nga moingon sa tungo sa, tiguang bitaw ka, pero kaming batanon. Musukol ra ba sa mig tiguang? Nagkuan na ba ka? Bati kayo niya, gagastos ang nag 25 million. Siging presentar anang mga witnesses nga no personal knowledge. Nya siging question anang nganong gilustay ang pera kay naggamit anang mga piatos-piatos nga mga ngan kuno fictitious nga mga ngan. Unya pagpangutana dito, allowed ba ng mga aliases sa confidential operation? Allowed. Ningon ang witness, allowed. Unya, question. Nya ingon, gilustay ang pira 11 days lang. Wa na, hurot na mo na ilang main accusation. Nilustay ang pira sa BP kay 11 days gigasto ang 125 million. Ana. Nya gipangutana dito kanang confidential fund og ihatag. Unsa may budget ana siya by quarter man na siya. By quarter. Witness ba sa kuwa. Sa unya gastoon na og 90 days. Supak ba na sa balaod? Din siya, adili. O gastoon nag 60 days, supak ba sa balaod? Dili. O gastoon nag 11 days, supak ba sa balaod? Din siya, wa man sad gi-prohibit, pero wa sad gitugot. Ang sa unang pagkatubaga, matod pa ni Attorney Rupil Banyok, siya parihara nas ingon ba nga, kitang tanan ron, kay nagparty man ta, kinahanglang mukanta. Dili ni pinugsanay, pero wa say balibaray. Kana bang pagkasultihay na ba? Unsaon na nimo pagsabot? Na wa gitugot kuno, wa sad gi prohibit. Ang pasabot, pwedeng buhaton basta gikinahanglan. Mao na itubag ana. Dili supak sa balaod. In short, ang mga witnesses karon nga gipresentar nagtug-an nga wa gidi ay anomalya ang gibuhat sa Vice Presidente o sa DepEd Secretary nga ilang kinahanglang i-impeach pero ilag yung ipa-impeach og kitay gipagasto karon og 25 million kada nila hearing sa impeachment court. Ngano man kay way kaluoy, way gugmang Dios non nga gigamit nila. Kumusta maron? Ari na lang tas atong simbahan, di na tadiha kay kapoy na sila tong ana. Nganhin lang tas atong simbahan. Kamo, nahigugma ba mo sa atong parokya o naluoy sa atong parokya?
Kinsay mo ingon, Pader, gibati gina nako ang gugmag kaluoy sa atong parokya. Taas ang kamot. Taas. Ang di mo pataas, mga yawanon. Sige na, taas. Oh, salamat. Kay ubay-ubay ang nagpataas. Kamong nagkinupo lang diha. Unsa man mo, Diyos noon mo, yawanon. Ang ato rong parokya na ay umaabot nga Paris Youth Day. Mga 600 ka mga batanon ang magtigom karong Biyernes, Sabado ug Domingo. Mugasto ta nag mga 600 to 700,000. Dagko man nagkaon ng mga youth. Mga youth, imo ginang tugutan. Di na mahunog kaon gikas buntag hangtod tungang gabi. Ay mga youth, sorry ha. Tugan lang ko tinuod. Hilig man yung mga youth. Pader, real talk ta, Pader. Real talk ta. Bitaw, daghan silang panginahanglan. Ako silang giingnan gahapon sa gamayng orientation sa akong mubo sad nga talk. Niingon ko, sige lang, buhatan ninyo ang tanan aron maka-encounter mo sa Ginoo ug sa usag-usag dinhi kamong taga parokya nga mga batanon. Pamasin nga magdana mo sa pagtuo ngadtos inyong isig kabatanon dinhi sa atong parokya. Mahal kay ning inyong activity. Dako kay tagasto ani. Pero di nato balihon ang kantidad sa kwarta basta makaayo sa inyong kalag ug lawas. Di ba? Gasto magita ng impeachment nga di gina makaayo sa atong kalag ug lawas. Kani pa bang mga batanon nga mauni sila'y umaabot nga mga ginikanan? Daghan ra ba kay dinhi sa atong parokya sige lang tinukhangay way mga kasal? Siging pabunyag og mga bata way mga kasal? Majority yun. 80 to 90% nga magpabunyag karon dinhi so far sa akong tan-aw, 80 to 90% sa magpabunyag way mga kasal. Unsa man na siya? Yawanon nga pagpanamkon og bata. Wa maliwat sa mahal nga Birhen Maria, ang atong segunda patron, Birhen sa Pilar. Wa maliwat ang ato karong mga batanon. Pero naluoy ang Ginoo ni ana. Mo nang gastuhan na to. Gastuhan. Sige, lingay mong tupad. Ingna mo gasto ka na. Mo na karon ighubas misa nang hatag matag envelope sa una para sa mga batanon. Ilang gi-report nako so far ang ila ko nung nakolekta niabot nag mga 65,000 atong pakpakan. Pero ang atong gikinahanglan 600,000. Hala sige. Ighuman ros misa ako silang giingnan pag-atang mo diha simbahan ay nalang mo panghatag kay malangay ta. Diha na lang mo atubang nga simbahan, tunol mo mga sobre nila o kinsa patong ganahan nga mo hatag. Nya kamo sa dinhing nanimba aron makadaig sa Ginoo ang mga batanon, panghatag taon mo. Gikan ra ginas piso ngadto 1 million, depende sa inyong abilidad. Piso ngadto 1 million. Siya ro wa gid mo piso diha. Nay kahon nila diha, hulgi nila nga. Nyag magdasa mog sobre ngadto sa inyong silingan, ingna sa didto, tabangan nato mga batanon sa atong parokya. Piso lang ngadto 1 million. Di sobre sudli kay ako ning ihatod didto. Ana. Unya, naaman sa tay mga project dire. Ato pa maning humno ng atong bell tower. Sige na ba nagtingog pero wa pa na mahuman. Nya ang ato sang bag-ong CR diha nga atong nindot-nindoton kita mamo atong CR diri no. Unsa man na nindot na o bati? Sa karon ba nindot o bati? Kung maghimo tag CR diha i-times 10 nato ang kanindot ana. Moy kanindot diri. Haron inigsod ninyo diha pwede na mo mga matay. Na nga. Di ang nakanindot yun kay level naman sa atong flooring unya napagi ato. So kamong mga tiwasonon, di na mo magantos dito kiang-kiang dito.
Ana alam mo diha mo hinay-hinay og luklok. Di na mo kan di pagid mo mabasa. Dito basa mo igtabok ngadto nya magdangog ba mapospos pa mo diha kita pay makabayad ninyo. Ay na di ana. Mao na ang nakapanindot niya. So mao na ato ng tabangan. Nya kanang atong atubangan himuon man na natong walk of apostles. Atong nang butang daghang imahin sa mga santos diha nga apostoles. Di porti nakabalaan sa atubangan nato, di pre ana karon ithan lang kades langgam, mahulgan pa ka ato mga atop diha kadto mga metal parings, mahulgan pa ka patay pa ka usahay. Karon, sikag hikap, abot timos unahan pwede nakamaligsan. Ngano man, nakahikap na gud ka, na-connected na gud ka sa mga santos, apostoles. Ana, pero gastuhan na. Nya kanang imong gilingkuran karon, mga bati pa man kay tulingkuranan, gipang-agay ay man na, nga gubaon na man kay nakasagaran ana. Ato nila nang ilisan. Mao ni ron ang panginahanglan sa tong simbahan. Nag-una, kung naluoy mo, palit mo raffle tickets. Aron ang atong parokya makaingon sa ta nakadaig tas Ginoo. Nya kamong mga online parishioners og mamalit mo raffle ticket, mamalit mo slots, mura na tag nagdaig sa Ginoo nga tibuok kalibutan. Di ba? Ana na. Onya kay naa man sa taroy laing fundraising ang atong kulumbari nga gihimo namo sa among cooperative intended magyapon na pagtabang sa simbahan ug sa katawhan. Tuan na ron dito sa Liloan ang Sabpilisco nga cooperative. Ako'y chairman anas board sa pagkakaron. Ambot kanus ako nila taktakon. Mo na mamaligya kog may kulumbari basig di pa ko taktakon. Mamalit mo dili. Uy, barato kay na karon 70,000, 80,000 o 90,000 kay pre-selling man na. Ini kahuman anang maong building, 6-story building na siya nga dunay roof deck na ay duha ka elevators ang design niya ba. Facility na nga mapahiluna nato ang butanganan sa atong mga mahal kinabuhi silang remains. Ug abo ang inyong ibutang dihang isod anang earn maka-accommodate ang kada unit og mga unom ka earns. Mao na roy among final nga sukod. Nya kung bukog inyong ibutang duha ka bukog. Nya pwede pagyog mapun-an og tulo ka earns. Kadako sa iyang ma-accommodate. So kamong pamilya karon kuha mo usa ka unit, mobayad ra mo 5,000. Nya pwede na ninyo humnon og bayad installment without interest charge up to 5 years. Barato kayo. Nya kamo nang tibok pamilya makagamit ana, mahurot mo ka matay, na ara mo day soda mo diya. Pero pulos mo bukog, duha ra ka bukog. Makabot tingig tulo kung ato yung ipamugos, tulo ka bukog. Ana. Pero kung makuan katong earn, daghan-daghan sad. Unya unsa may buhaton nato ani? Mamaligya sad ta. Nainingon ako, Father, secured naman mi kay na may mausoleo, na may kuan diha sa Manila Memorial. Nako din, palit lang mo unit dito. Nya, inyo lang sa niyang ibaligya inighuman. Insyawa, na may magkinahanglag kwarta pa der. Nako, ang simbahan din, ang inahanglan man. So, inigbaligya ninyo ana, og mahal-mahal ang halin, di na mo'y ginansya. Ay lang sa gisods bulsa, idunit lang sa simbahan. Nya, sa inyo sang pagpalit karon, nakatabang sad mo sa simbahan. Kay kaning maong cooperative, amo ning gimugna, ako mo'y nag-una-una gid ani para gid ni sa simbahan. In the long run. Nya mao ni among ipasa sa sunod nga generation para sila sad makakaton pagtabang sa simbahan pinaagi sa cooperative. Naaroy dagkong mga cooperative sa atong nasod nga ang nagtukod og una ang simbahan. Kanang naa sa Guadalupe, dako kay ng cooperative sa akong nahibaw-an, usa ka pari ang founder ni ana og 7 ka Legion of Mary. Karon dako na kay natabang sa katilingban. Di ba? Naidaghan mga dagko nga cooperative. Nganong hisgutan man ninako, dili lang ta magsigig luhod, dili lang ta magsigi og simba, hatag-hatag anang kolekta. Kuan ra man na, mawa ra man na, mo exert tag effort
sa gitawag natong sustainable union of faith and actions. Sustainable. Muna ang mga apostoles, nagtukod silang simbahan. Mao to'y first cooperative among 13 persons, si Jesus and 12 apostles. Og ila tong gi-invest ang ilang kinabuhi, tanan nilang kinabuhi, gibiyaan nila tanan, gi-invest nila dito, niabot din his Compostela 163 years ago. Og naputol ang ilang liog sa pag-invest nila niadtong ilang cooperative. Lawas og kalag ang ilang giatiman. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na mupalit na kog usa ka unit. Ana? Onyag mamaligya sad mo kada unit nga inyong mahalin, panguha lang niya mo flyers diyan, na may mga flyers das gawas. Kada unit nga inyong mahalin karon nga pre-selling pata naamoy 1,000 pesos. Ing kapadir wa man ko magkinahanglan ana, ay idunit ipalit lang sa nag-raffle ticket iguman. Wa man ko moingon nga imuha na. Para bitaw nako, kani ako lang gining i-reveal ninyo ha. Og muhatag mo na kog donasyon, na magi mo sekreto na kog ingon, pader imo ni nako dito las opisina pakuan ni pa resibuhi. Ay imo na pader personal naghatag na sad ko dito. Ako ra man ang dawaton, pero ang tinuod ana mulipot ra sad ko dito, ako ra sad na ditong paresibuhan. Di ko gustong mukupot og kwarta. Ngano man ako goy inyong amahan. Ihatag nako ninyo ang tanan. Agwagi mo kasabot na manindog na lang ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, si Jesus naghatag sa dakong grasya ngadto sa babae nga langyaw. Kita usab nga mga langyaw sa kinabuhi sa mga magtutuo ni Jesus, malaumon nga moingon, Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mapanalanginan sa kaisog ug kusog sa paggiya sa mga matuhon, uban ang kinaadman, ang kaligdong ug ang kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, ug sila kansang mga paghukom makaapekto sa kinabuhi sa uban, magihan kanunay sa Dios nung kinaadman, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang Espiritu Santo mugiya ug mudumala sa mga kabatanunan sa tanang dapit, diha sa tanan nilang mga desisyon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga kita nga nag-alirong niining talad kananan sa Ginoo karong adlawa, malig-on sa atong pagtuo ug mahingpit sa atong pagsalig, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, katalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay, mupahulay diha sa kalinaw ug mabanhaw diha sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Makagagahom og mahigugmaon nga amahan sa kaluoy ug grasya, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdali paghimaya sa yanganan, alang sa atong kapuslanan ug sa sigit niyang santos sa simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo, nga maoy panagbayloay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao, pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasahilo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Peace be with you, please. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga malawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios nga maluluyon pinaagi niining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo sa pagpaningkamot namo pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalambuan. Apan mahitabo ra ni kun magdinawatay kita sa usag-usa, magpasayloay o magkaluy-anay. Atong tawagon ang atong mga children, ari mo diri sa atubangan para sa inyong special blessing. Niya atong pasalamatan ang atong mga nialagad karon dihas gawas, ang atong pimag, ang ato sa mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga ushers and usherettes, ang atong love offering assistants, mga sacristans, parish personnel, ang atong IT, SOCOM, ang atong lectors, salmista, o ang ato sad nga choir, ang Couples for Christ choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings kaganiha sa offering, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Alan and Mrs. Edita Amon and family. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Ato karong i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo na sa langit, Pagaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mapabay nga tanan, ug bulahan mo sa sabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Berhin sa Pilar, Iampo mo kami. Santiago Apostol, Iampo mo kami. atong pakpakan ang atong mga children. Salamat sa pagsimba. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran. Nga ato sad nga pasalamatan ang nagpadayon og pamalit sa atong mga raffle tickets og sa atong slots. Ang atong slots niabot nag 2,336 ang atong halin. Nga ang atong raffle tickets 1,464 pa ka tickets. So atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo. Pero dako pa kay nigkuwang ang atong gipangandoy unta sa atong slots, makaabot tag mga 5,000 ka slots kay gamito ni nato sa PYD. Karong PYD.
Puni lang niya ninyo karong mga 2,500, maabot na ni siya 5,000 igsunod semana. No. Unya, unsaon pagpamalit og slots og raffle tickets diha sa gawas na dihay mga lamisa og sa atong opisina, unya sa ato sad nga mga bank accounts, sa atong GCash accounts, open pa ning among mga GCash tanan, niya ang ato sad nga kaning kwarta padala. Kamong mga nibati sa atong simbahan o sa atong kalihukan, ipadala lang. Niya, nasaroy nanindag mga raffle tickets, nagsuroy-suroy. Paliti lang sad, basta kasaligan lang ang naong. O niya, ato ding financial report for the month of July 31. Ang atong beginning balance, 1,520,020 pesos and 53 centavos. Ang total cash receipts for the month of July is 12,151,006 pesos and 1 centavo. Unya ang atong total cash disbursements for the month of July is 11,950,459 pesos and 21 centavos. Ang atong ending balance as of July 31 is 1,720,567 pesos and 33 centavos. Atong pakpakan ang atong kaugalingon. Salamat sa inyong generosity. Padayon ang paglambo unta sa inyong kinabuhi o ang ato sang parokya magpadayon unta sa paglambo. Nya unsa gaytoy paagi nga kita makatabang sa atong parokya, palit og slot, palit og raffle ticket, nya mamaligya sad, nya dayon support sa atong kulumbari. Palit mo karon kay pre-selling period pa. Anogon kay ni nga mulabay, may na lang na makatabang mo sa simbahan, nya kamo sang gustong mo invest. Ang inyong kwarta nga idol karon nawa ninyo gamita, ipalit na lang nag-columbarium or columbaris, usaba, duhaba, nya after mga 2 years, labing dugay 3 years, makapaldo na mo gamay. Unya, ato sad nga padayong suportahan ang atong PYD, pinaagis inyo dihang paghatag og additional amount inig uli ron ninyo. Mga igsoon, ato sang gi-intensify karon ang ato mga kapilya. Mo nang mga chapels, chapel leaders, magpadayon mo sa inyong paghimog activity gyud sa inyong kapilya matag semana. Ayaw ninyo tugway og kanding or bilinig mga gamit ang sod sa kapilya. Limpyuhi kanunay, unya magrosaryo mo dito kanunay once a week, labing minos, aron ang inyong kapilya mahimong extension gyud sa kabalaan sa atong simbahan. Salamat kaayo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.